Dahil mauna din ang before ug after sa moang balay sa luyo. Kay lagi daghang kay nangayo sa kuha day og before and after daw sa moang balay sa luyo. Ug mauna jud ni day no og anyway maing adlaw di ay sa tuang tanan. So karon day inaana kadaghan og sagbot ang amo ang luyo. Kay kani mangguday is luyo ni sa kwarto nilang fatherland. Og sa tinuod lang day no is wala jud ni siya kaagi diri or wa jud ni siya katila og silhig ba. Pero bintaha na lang gali ni day kay lagi ang kilid ani day is gilampasan na ni fatherland, wala na kay siya sagbot or dakahoy nga nanubo ba. So bag-o pa sad kay nagilampasan ni fatherland day usa mi nakauli diri. Kay lagi daw basin ay bitin day baka unon pa daw iyang hiniktan ay pis lang. Muna kay busy pa man kay ako magulang ani day sa mo ang abuhan. Muna niyan ako sa iya ako sa maginahina og gimpyo diri sa mo ang luyo kay lagi landong masad kay diri. Pero kaning adlaw day is dili kay siya init day kay lagi alas 2 pa man pud ni siya sa hapon. Kay daghan man kay kahoy sa kilid-kilid day og hangin sa kani mga panahon na. Muna makagara jud ka og panglimpyo ani please lang. Og tan-awon bitaw niyo sa kamera day no is gamay ra ka siya sagbot pero sa personal bitaw ani day is daghan kay siya sagbot. Day nga lubong naman to akong gipanglabay diri sa una ba. Ay tagam day oy gahin anon kay nako birahon ang moskitero nga ako arang giiksada sa luyo sa una. Katubang nang limpyo ko sa mong kwarto nga hugaw kayo. Unya kay diha ra man to nako gipangtapok da. Kay pagbalik din ako iligan day is wala day nila nadaubi ni fatherland mo nang gipangkaka sa manok day. Mo nang nakakatag na hinuon day di nindako na noong Mayo akong trabahoon ani. Unya kana kang gipangkuha day is mga panapton day na siya din nga nangalata ba. Mong gipangiksa ko na sa bakilid day kay usahon na mo na og daob. Day na indang siya trabaho sa mong abuhan day kay akong gitabangan diri kay para daw madali namo. Mo nang nipahuway sa ko diri day kay lagi mara kong nabugat o biniras sagbot. Mo nang ako sa magulang ang nagpadayon ani. Pasalamat lang jud ko day kaning uli ang akong magulang day marag na iban-ibanan ang akong trabaho ba. Kay kung tan-awon ninyo gamay ra ang sagbot pero ubay-ubay sad biya na day ay please lang. Then na siya nga sagbot day kay mga katay day bagahi kay sa tanan birahon. Kay kailangan man mo nilimpyuhan diri day kay basin niya nagaibitin ba musaka sa balay. Kay kani mago iriyaha diri day no is dako-dako manggod ni siya day. Unya na mi plano sa akong magulang ani nga himuon na mo siya balkon ba. Kay lagi day hayahay mago kay diri sa tambayanan day kay hangin kay og bugnaw sad kaayo ba. Day kada bintana nga iyong makita da sa tubangan day isa kuha na himuon pultahan. Kay bali himuon ako nag kwarto diha ba. Kay para ang akong kwarto day is mabutangan bitaw og balkon o di ba amo ara ng style day ha bagong style na namo ay please lang. Bitaw day mo na plano namo sa ko ang magulang da. Nga himuon na mo nig balkon diri kay lagi overlooking man po ni diri good. Mo nang i-update mo po day kung makatrabaho na mi diri ba sa buong mga plano. Og iampo og ipangayon ako na sa Ginoo day nga matupad tanan ako mga pangandoy ba. Di man sa karon pero sa maabotay nga panahon. Og daghan ay salamat sa tanang followers ug viewers nako. Kay kung dili tungod ninyo day is wala po ko diri. O pag human na maglimpyo sa luyo day mo nang nibalik na pud mi diri sa among abuhan. Kailangan day mahuman jud na mo ni among mga trabahoon day usa mi mamalik lagi day sa kanya-kanya namong panimalay ba. Kay 7 days ra man gud ang tagal namo diri sa bukid day. Mo nang kailangan pinaspasay jud mi sa among trabaho ani sa ko ang magulang. Kay di na biya po na makaya ni fatherland day kung siya pay mabuhat ang among abuhan kay lagi tigulang na ba intaw ni ang among fatherland. Mo na iyang trabaho ni mga panahon na day istigmanda ra jud na siya sa moa. Unya kay tabian biya kana sa fatherland day mo nang malingaw ra sad mi ana niya. Bahalag tigtan-aw og tigtabi ra na siya sa moa day okay ra kay sa tanan. Og niana pa siya nako day ang lamisa daw day iyang gibutang sa mga tangkal sa baboy para daw di maulanan. Kay sayangan daw kuno ka siya sa mga lamisa day kung magabok. Unya niana pa jud siya day nga ilisan na daw og sin ang among tangkal sa baboy. Kay lagi daw hasol daw kuno kayo sige ilis og atop. Ay grabe naman jud kada request si fatherland. Pero okay ra sad kay na iyang mga request day kay lagi sila man pwede muyo diri sa moa. Then nani kakalat among luyo day mo nang amoa na pud siya limpyuhan. Kay para pag human silang abuhan day is limpyo sad kayo ang ilang palibot. Para sad ganahan kay sila magluto ba please lang. Kay unya na sad mi manglimpyo sunod balik na sad namo. Kay kabalo naman jud mi day ang ending ani day is kalat gihapon kayo ni. Pero okay ra sad day ko naman mi mabuhat kinana naman jud na sila no. Og tiguwang na sa kay si fatherland day mo nang di na kaya niya maglimpyo-limpyo pa. Og anyway mo ra day to akong i-share sa inyo no. Og dire na day ta mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Manang bye mo. Oy.